Andang among mahal, dayon kamo sa mong banwa, saksihan tang mga kabili. Mga Tagala pa mo sito andang magahimo sa sapag pangalagan. Kinabuhing mahimayaon sa kagol ug sa kalipay, kaming mga katawan sa andang ugod ang among pinanggalan. Kinabuhing mahimayaon sa kagol ug sa kalipay. Lo, unsa di ay ang istorya ni Andang? Apo, dili lang panginabuhi ang among nakita ni Andang dito na mo nakatuna ng paglaom, pagpaningkamot ug pagpakigbisog sa kinabuhi. Sige, sige, gusto ko makita sa inyong pagtinabang ngay kaniadto. Kung andam na gyud ka, dadon di ka balik sa kagahapon. Saksihan tang labing sa andang, usa ka panawgikan sa kagahapon nga nagpadayon karon ug mahimong inspirasyon sa umabot ang atong kultura, mao ang atong garbon, ang atong tradisyon, mao ang atong pagkatao ug ang atong legasya, mao ang atong ipamana. Pangit sa kinabuhi nga matibod aron siguro kusog. Walay kahulipan, bisan sa kalisod ug kakaboy. Umarong ihapon dili mabukan, katawhan sa sisa mong pakimbisog. Ang paglaom mao